Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanmadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Romans 12:2 And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. 1 Peter 1:4-5, verse 4, To an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. Exodus 15:26, I am the Lord who heals you. Matthew 5:27, you have heard that it was said, you shall not commit adultery. Verse 28, but I say to you that everyone who looks on a woman to lust for her has committed adultery with her already in his heart. Ephesians 3:9, now this expression, he descended, what does it mean except that he also had descended into the lower parts of the earth? Verse 10, he who descended is himself also he who ascended far above all the heavens, that he might fill all things. Verse 11, and he gave some as apostles, and some as prophets, and some as evangelists, and some as pastors and teachers. Verse 12, for the equipping of the saints, for the work of service to the building up of the body of Christ. Verse 13, until we all attain the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a mature man, to the measure of the stature which belongs to the fullness of Christ. Matthew 5:13, you are the salt of the earth, but if the salt has become tasteless, how will it be made salty again? It is good for nothing anymore, except to be thrown out and trampled underfoot by men. Verse 14, you are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Sa dili pa kita magkapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni kadlawa, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung na pa ba kita mga sala, kini mahimong bubag, kung dili na ito isugid, ngadto sa Diyos nga mahan. So, atong gamiton karon ang 1 John 1:9 principle, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is using your free will so you can make the most important decision in your life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong uban ni kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo aron kami matin-awan gayud sa among kamatuoran. Salamat ni ining higayuna nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome each and every one of you. Padayon kita sa atong pagtuon sa atong tunanan nga giluhan di protocol plan of God. Now, unas tanan ato na sang sublion ang pagpatinaw kaninyo nga nagasunod ning atong ministry. The main thrusts ning atong ministry, number 1 is to bring and proclaim the gospel, the good news of salvation to all those who have ears to hear and heart to believe in. Gawas pa, to teach God's truths, ang doktrina nga anaa sa Biblia, to believers for the spiritual edification and growth of their spiritual life. Unya, to not persuade its listeners, subscribers, to join some religious groups, but to bring them to realize sa kaminungdanon sa pulong sa Diyos sa ilang kinabuhi and to believe it before it is forever too late. Now, kita mga magtutuo, nasayod na kita o nasilsil na kini sa atong alimpatakan, na kita mga luwas na tungod og pinaagi sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Gilukat kita ni atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manuluwas, didto mahitabo ang atong kaluwasan. Og diha-diha kita nahiusa kang Ginoong Jesucristo pinagi sa bautismo sa Espiritu Santo kanato. O atong nadawat ang kapatan ka mga butang, irrevocable things. And we have been justified, we have been imputed God's eternal life, o sa iyang hingpit nga pagkamatarong, ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, nahimo na kitang anak sa Dios, mga sakop sa arianong panimalay sa Dios, nahimutang magtutuo, Kristohanon, nga tao na pag-usab. Our appointment with judgment is canceled. O nga kita, gipalingkawas na sa linaw sa kalayo nga mao ang destino sa tanang mga dili magtutuo. So mo kaniyang nahitabo kanato. O kita mga magtutuo, we are mandated by God through His Word in 2 Peter 3:18 to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O sa atong pagtubo diha sa pulong sa Dios, we are supposed to reside inside the operational divine dynasty with its 8 gates. Operational divine dynasty has 8 gates, 8 ka mga gangaan. And we are supposed to reside in there, which is the protocol plan of God. And kadtong nagasud na nini, nagapuyo na nining maong dapit nga gahom sa Dios, they have Bible doctrine in their souls. They already have passed the 8 momentum test. Let's presume na pasar na sila. Kaya muagi ang magtutuo niining momentum tests to kanang
to prove how strong they are. Gikinahanglan nga sila mo pasar. And they are now spiritually mature. Nakakabot na sila. Yan ang ang sa pagka-espirituanong pagkahamtong. And they have fulfilled the protocol plan of God. They have glorified God to the maximum. Now, they have historical impact. Gitawag ni sila sa Grigong pulong nga nikao, overcomers, and winners, agathos. Apan kadtong mga magtutuong mga negatibo, way gana, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya wala sila gugma, wala sila kainit. They become loser believers because they are residing in the cosmic dynasphere, CD1, arrogance complex, and CD2, hatred complex. Kay kinigong duha ka kanang CDs, CD1 and CD2, they interlock each other. So, kining maong mga pildiro nga mga magtotoo kay negatibo man sa pulong sa Diyos, they are called servants of Satan. They are controlled by their old sin nature. And they are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. Kining mga mayong binuhatan nila. Now, timan nga kitang mga magtotoo, we are going to appear during the judgment seat of Christ. 2 Corinthians 5:10. Philippians 3:18, ang mga loser believers are called the enemies of the cross. O ang Grigong pulong, alang nining maong mga pildirong mga magtutuo, fulos, P-H-U-L-O-S, fulos, nga nagkalugan og walay gamit, way pulos. So, nagsangay-sangay kinis binisaya. So, wala sila kagamitan ni ining gubat nga espirituhanon. So, they are loser believers. Now, alang kanimo magtutuo, gikinahanglan nimo ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, kay mao kini ang offensive weapons, spiritual weapons. Yan gismayong balita sa kaluwasan o sa pulong sa Dios. Kitang mga magtutuo are exhorted to pray. Kita gimanduan nga kun naa kay panahon, gikinahanglan nga hatagan nimo kinig panahon, gahinan nimo panahon nga imong ampuan ang kaluwasan sa tanang mga di magtutuo. Roma 10:1. O gawas pa, ampuan ang espirituhanong pagtubo sa mga magtutuo. Episo 1:15-19. Ampui ang rapid spread of the Word of God nga mukaylap unta kini ngadto sa suukang dapit sa kalibutan. Rapid spread of the Word of God, 2 Thessalonians 3:1-2. O ampuan nato ang panalipod sa Dios alang sa mga pastor magtutudlo batok ni ining mga daotang mga tao. Episo 6:19 ngadto sa 20. Now, ang mga suliran nga moabot sa atong kinabuhi ingon nga mga magtutuo, well, of course, this is common. Common to both believers and unbelievers. Mga suliran. Moabot gyud sa kinabuhi. Now, problems in your life alang kanimo magtutuo are intended not to discourage or harm you, dili pag daot kanimo, but to develop your life and to make you a strong believer. Mao gina ang tuyo nung mahimo kang lig-on nga magtutuo. You see,
ang mga suliran, God, are resistance. If what you are doing does not have resistance, it's not worth doing. Di man nina? Without the resistance of water, ang usa ka barko, dili mulutaw. Without the resistance of air, sa hangin, kanang mga aeroplano, mga jet, dili nga na sila makalupad. Kung way resistance of gravity, dili ka makalakaw. Ang usa ka lastiko can only be effective when it is stressed. Kung imo bingaton. Ang mga tabanog, kites, makalupad, batok o mulupad sila against the wind. Ang mga suliran, goods, kinabuhi for the believers are an opportunity, and our friends, not our enemies. Ayaw na nga sila mga kaaway na to, mga higala na to, ang mga suliran. You see, God sometimes puts us in the dark so we will realize that He is the only light. Sabot? So, hang pa ang mga suliran sa kinabuhi. Embrace them. When they come to your life, consider them and welcome them. Tungod kay gipada ka na sila for a reason. They are sent to you so you can utilize sa mga espirituhanong mga assets sa Diyos to confront them. And when you do so, ang Diyos mupakita na ang iyang pulong really works and will never fail you. Sabtag yun na. It is the struggles of life that make a believer strong. Prinsipyo ka na. So hinaot nga imo kining huna-unaon o imo ka ng ibutang sa imong alipatakan. Nga ang suliran sa kinabuhi, natural. Ayaw na sila. Do not consider them as enemies. They are your friends because they help you to become strong. Mao ni nga itong tumong. But kung wa kay pagtuon sa pulong sa Diyos, how can you be strong? Sa imong pagtuo, sa imong pagsalig sa Diyos. Wala. Mao ni nga mga punto atong hida kanimo. Bahin ini nga atong tunanan nga the protocol plan of God. This is the best and the highest plan nga giandam sa Diyos alang kanato. Timani, this is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. So, I hope nga imo ka ng hinuktukan, pamalandungan, fellow believer. Because this is God's provision for us. Nga kita dinaugon sa atong kinabuhing Kristuhanon. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya, nga among ipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma, din aron kami makapadayon. Ini among spiritual momentum, kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.